Lagi ko payag. Buwan na tadi. Tuwason ko to akong ilampas gahapon nga gisugo sa ko ang Inday kay kondisyon kay gahapon naglawa. Junior ako nakam tugsok yun. Wow, nalimtan naman ako. Sundang dek. Sakit ako arong mahimo ni para makaagi ko kay usab na ron ako niya. Di musugot. Grabe sila ko ang Inday eh. Di sa di magpatugsok og di tumanon niya sugok nga. Mao ni pahinduan daan nga mo ang umari. Bitas sa waha. Pampiangan lang ko ni. May na akong lampas kay imported din na pas. Karon ko kitag lampas niya. Igo rin yun ma. Piang bunala na pa ni nagtigbas piang yun. Igo na may rasan kay aron sa niyan. Ana asa ko'y balikon kay inig aris kong asawa na natumba. Pag sunod ari, nibangon na sad. Igo rin ko yapan. Ato o gani ang uma para makatugsok na sa ko. Hahag sa uwan no eh. Puro bisag uwan kay grabe ka. Stanless kay rong ang beer ug ang red horse stanless kay ron nya. Napay mga paa ditong puti kay ron nya dagko. Ay, balag bugnaw basta kay makapainit at riskilid. Daog na kayo. Matay. Ang ako man partner kabuang oh. Atay ko gihana uwan-uwan. Lampas man. Atay ba na ko ani? Kini basta maglampas-lampas ni aw. Katudya konsad ni. Ako ni dole kabuangan ka na. Ini. Partner. Ay. Matay. Kugihana ko niyo partner. Siyempre. Uwan-uwan. Sam ka uwan-uwan oy nagsigig. Way kasuguan partner bahalag na. Basta ko basta kay makatugsok ko. Sus, giniba dyan ako na partner. Hina sa diya partner. Sa tuyo ni mo? Go atong lapalapad han unsam ka. Uy, si tuyo nga kay ba na biya ka nga partner ta sa. Di ba na ka? Tinguan ron niya. Ah, tanlas ka ron partner niya. Pampainit partner ba sa mo. Tirog sukay ba. Ay, lakaw lagi mo dito ay. Sa ka nga ibaw na ako trabaho diri. Biyain na oy unsam tawo ka biya. Biyain na kay adto ta dito lahi atong trabahoon kanang lami nga trabaho ba niya. Condition na. Kini ako alabaw pa ni silami partner kay kini gisugo ko sa kuang asawa. Unsa man ka? Samok-samok nung kadali noon. Igo atong kiting na partner unsa. Lakaw na dito kay di lagi ko ato lagi. Wasong ni. Under man taong kasi asawa oy. Sos. Kita ikay laki. Bukan na. Igo lagi atong Baw. lapalapa ana. Tana ba? Di jud kita kanay ko kaingi no. Ako gining gibuhat para sa ko asawa di kay laglaag lang. Ikaw na dito. Nya dito ka sus. Di lagi ko. Partner patag tanlasa ra ba sa RH dito sa beer nya. Napay mga paa dito nga sus pwede ikasuga o gabi sa kaamag ba. Nya dagko papaya. Sus Dagko pa. dagko kayo ay. Ay sa simaw lakaw na dito bahala dagko sa para kadagkong paa niya. Igo lagi usa. Saan tao kay? Samok nung kadali nga ako trabaho diri. Diyo ka mo kuyog. Di ko kuyog lagi. Kay Ako'y dinali ay akong trabaho. magtagbaw ani. Matay ataya itong partner. Di naman madaanan na itong ilad mo. Klaro ka ni. Nagdali-dali ni sa trabaho. Katugsok ko na sa ni. Mas maayo na ako ning panidan. Nagkuman ani muli ni akong sundan. Tago lang sa kadri. Lakaw na lang buwan. Sabot lagi. Ibaw na siya. Basta man yun ani di gani ko. Mao di gina. Halag basa ko sa uwan eh. Dako na pinay kong lagi. Uli na ko, ibili ko na ako ang high-tech na sundang. Tangan ko sila ang bat. Mayo kay gingaw. Ako ko tago. Ini diri-diri pisto kayo. Makita din na ako ang makatugsok na dito. Oh, basta ka buin. Sunod naman sa gagawin ako. Nagdagan-dagan pa.
Matay naghubo pag puruldaan. Higala gid partner ra gid. Wa oro tugnaw ang itlog ang buo. Matay naghubo ka ng daan. Layo pa. Ada na ko ra ko. Ano ko? Day! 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 Yeah. Basta nagumagigol ang partner na yun. Sa kahigal ani. Sus, ang lubot di anuusan oh. Nakasunod na ako ang pamina palitan unsa din ang tabuan nila. Unsa din ang tabuan. Day! O nga ni uli man ka. Ala nga, uwan kayo niya. Nagugupis ka rin sa mga buron. Ala nga. Ingon ko ka nga, basta mo uman Manay ako. mo trabaho dito. Uman na, uy. Sa'yo man na nga. Kung sa'yo pa magayron? Uman na, lagi. Uli, ang gani ko tayo. Kawa ko sa tambal sublaw. Patinguan na. Maka mauwa na yung mga anak na, yung mga anak ng tutok, ah? Sabot niya. Ah, di, balik dito sa trabaho. Balik dito sa trabaho. Sa'yo pa kayo. Uy, way tugsok. Dili pwede mo. Dili pwede mo tugsok. Balik dito, balik dito. Balik dito, oh. Balik. Balik dito, balik. Balik. Uwan kayo lagi na. Matugsok ka lagi sa pagkaan na. Tama na ko lang. Tama na ko lang. Lakot ka. Ikaw lagi ko yan. Ah, ikaw ka.